What is up guys, it's Mervin Marara here mga repapeepz. Bagong adlaw and mag-vlog sa ita. So taon-taon na yun ko waka-vlog mga repapeepz no. Taon-taon na tang wala nagchika-chika. Kamusta mo da sa inyong balay? Okay ra mo? Natakaron sa ikaw 14 days sa enhanced community quarantine sa mga lugar. Ang uban na dugay-dugay na po sila, mga 3 weeks na siguro labi na sa Manila. So wala tay travel vlogs, taon-taon na ko ka-vlog kay may ganap, may galang pundo na sa balay. So hope okay lang mo sa inyong balay, just stay home para safe. So karon mga repapeepz na nami nakitaan mo gud taon-taon nami nakita nga daghan na kaayo ga Palupad og Tabanog kay summer na. So muna sa una katong bata pa ko timaylan na jud na nga ting summer na kay daghan kay Palupad Tabanog. Among idea is magbuhat mi og Tabanog. So ayos po niya para lingaw-lingaw po ta kay syempre maboryo po ta na implementera na sa balay. So tara, ato na yung buhaton. Let's do this. Alright, let's go. Alright, repapeepz, ready na ang among mga materyales para sa buhat sa among kagalingon Tabanog. But before that, shout out kang Dante Arapok, mukadula og PUBG Mobile. Musta na Brad? Og shoutout po dahil nilang Cherry, og nilang Jingo, nilang Mia, og nilang Jay. Amping mura kanunay. And shoutout po dahil sa akong mama og papa og banghod. Musta na mura ma pa, bro? Shoutout po kang Emmy og kang Mama Miling. Amping mura kanunay. Ikaw Gab, na kay pa shoutout Gab? Shoutout Kyle Iron Milan. Kyle Iron Milan og sa to? Kay Jelay. Alright, si Gabi ang magbuhat sa itong Tabanog. Okay, master ani, nagmudong pa. Okay, nakalimot naman ako sa magbuhat ani. Ano yun, Jay? Okay, naporma na yun, ugayan mo. Square. Ang atuan Tabanog. Kumbaga, mo dyan yung traditional nga mga materialis Tabanog ba? Kung mga dato-datoon. Kawayan, nylon. Ito kami sa una ah. Yan daw. Pero good break. Good break. A little later. Alright, repapeepz, nahuman na dyan ang among gibuhat nga Tabanog. Oh, taas kay gikog. So, ganamtan mo din gabiin yung binuhat ani. Yung alas 6 naman yun naman. So, di na dyan naman yung mapalupad karon kay wala na kay hangin. So, ugma na dyan yung mapalupad. Alright, so thank you kayo Gabi sa imong effort, combined effort. So, see you ugma mga repapeepz, kaya ugma na dyan yung mapalupad. Alright. Good morning sa inyo. Alright, sa mga to repapeepz no, bagong adlaw na sa ni, fast forward sa ta. And by the way, mo din niya mong gibuhat nga Tabanog. So mo na yung i-test flight karon kung mulupad na ba ni nga Tabanog ang gibuhat. So karon daghan na kayo gapong kapalupad Tabanog. Syempre, ting summer. So daghan na jud kay na palupad og Tabanog. Di man ta ka adto og dagat, di man ta ka ligo-ligo kay lockdown gyapon or enhanced community quarantine. So among ginabuhat para mawala dyan among kaburyo is magpalupad ng Tabanog. So tara repapeepz sa ato sulayan ni kumulupad na yung Tabanog. Kasi hindi rin kaadtog tunga bugsok na ni. So Gab, kaya na paluparon Gab? Lupad naman gina. Lupad naman tayo? Kasi may okay. So tara repapeepz, ato ni paluparon. Okay guys, muna niya magibuhat ng Tabanog. Oh, nakalupad na ni. So muna niya sulayan karon. Kabalo pa baka dyan kong palupad kay it's been a while since the last time nga nagpalupad ko, bata ko. Tara. Kabalo pa dyan kong palupad no? Tuloy na kayo niluparan. Ayos ka nang ipuan ka. Alright, repapeepz. So nakita niyo, tulin kung niluparan sa mga Tabanog. So nga dito, balik pagkabata niyo ba? Yung doon ko sa una, kasi makaraang balay nga, palupad mo sa una sa atok. Bahalag mangitong. Basta makapalupad.
Ano sa feeling na ano mga nagbataan ni balik. Nice. Daghan na mong gaming nakitaan nga Palupad, Tabanog. Siyempre summer. So good thing kay Gab nga naka-idea ta nga buhat yung mga buwan Tabanog, Palupad. Ang tayo mabuhat. Ang tayo buhat, quarantine man. So ang amo na is Palupad. Bago na mga kalingawan, lingaw. So ito sa bata pa ka Gab. Gawin po ka Palupad, Tabanog. Perminte buhat. Isang init magpalupad. So Basta nalay lingaw. dumdum ako sa bata pa ko mga dito may sa atop sa among karaang balay sa Honda. Bahala lagi init kayo, mangitom na lang. O sa Lupad dito Tabanog kaya syempre daghan kayo. O binitikay pa may sa Tabanog putol. Enjoy biya. So karon nga naka buat-buat mi og Tabanog. Nakapalupad mi. Maka-reminisce ba sa katong bata nga. Bring back memories. Bring back memories, bring back you. 7 hours later. So gab sa oras sa kanang Gab? Plus 5 na. Right, mga repapeepz, alas 5:30 naman hapit. Kung ano naman mong Tabanog kay basta hindi ugma. Makapalupad na po mi kung walay buhaton. And hapon na sad. Wala na kay hangin. It's time na po nga munguha na sa itong gibuhat nga Tabanog. So tagap, ay puson. Ta guys. Tidak ko hindi na ito. Hagnok man day kayo magpanaog boy. Kasi na, sabot niya ni ba? Ano, lumayo ka. Ay, di na siya makapalupadan ni Ugma kung maputol ni. O bugsok. Ay, puso. Masarap kung ano. Adile. No. Ginagawa mo. Si Cooper. Cooper. Hey boy. It's Cooper. Lulu. Siya ni. Ano ka bira mo palupad rin mo. Bira dali niya. Bira. Atay. Bira sa itugot-tugot mo. Hinay lang ha. Buha na yun ang Tabanog. Ang plastic yun ito. Ang plastic nito. Nanipis na Gab. Ayos. Mga kanta ba? That is it for today's vlog mga repapeepz. Thank you so much sa pagtanaw. Hope nga nag-enjoy po mo. So sa katong boryo na kares yung balay ito madaling enhance community quarantine. Palupad na mo. Pwede kayo mabuhat og tawanan og mapalupad kay super kayo kay enjoy mo mo gibalik og pagkabata ba nga naka-experience sa pagbeing nga niya kind of joy sa mong nabati yung bata. Malingaw dyan mo kayo mapalupad Tabanog. So keep safe everyone. Stay lang mo sa inyong tagsa-tagsa nga balay kay wata kabalo kung asa nining naglipana ning mga sakita. Daghan na kayo ang takdan ning sakita ug daghan na pud ang namatay. So stay home lang kung di mo gusto matapdan ning sakita ug mamatay. Bitaw. Nadunggan na bitaw na ako sa kanang mga speaker bitaw sa kadalanan bitaw kanang ipang-announce sa government ba. Ako lang keep safe, get mo pero everyone. seryoso guys, keep safe, just stay home. Follow jud mo sa directive sa inyong local government kay para na po na sa inyong kayuhan. Alright? Saludo din sa mga Frontliners. We salute you guys. Keep safe. Alright. Dito na patapos ang vlog. Amping kanunay.
Chill out. Peace.